everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. May uyab na ka? Kinsa? Kanus alang? Si Amy. May lain pala kong babae nga nagustuhan gawas niya. Uyab na mo? Kamo na? Oo. O kinala sa ka nga happy ka para nako. Kay best friend bayat ka. Kung happy ko, kinala nga happy sab ka. Ali, doon nga tagpangao na. Duyugi ko sa kong kalipay. Oh. Jenny! Jenny, asa ka? Hala. Jen! Uy, bihilak man itong imong amiga. Huh? Milak siya? Ano to? Hala. Ganun ka to? May nasulti ba kong bati niya, nay? Wa man. Unya, ganun kalit na to siya mahilak. Hala, pasa. Ingna nga unya na lang ning paraksan ni Andy Sudnan sa sabaw kay hugasan ko pa ni. Dagan na to mataas. Sige na. Unay. Uyab na sila. Uyab na sila. Ano man? Abi kong nakagusto na siya na ako. Abi kong sa katapusan nakita na ko niya. Nangarte pa kong sayo. Nga iguraon ta kong maghatod og sudan sa ila. Kipasangilan pa na ako si Papa nga mo'y nagpahatod sa sudan bisag at tinuod. Ako ang gustong mo sayo og ato sa ila para makita siya. Kaya karon mabalitaan na lang na ako nga sila na ni Emmy. Ano man ka? Noon sa kawi. Sige makakilak ka naglakaw. Huwag gani ka makadungog nga akong gitawag. Ano di problema nino? Anong kalit pa kang hilak? Wa, Naa. ay pagbuot kay ako ning mata. Ay sa pagbuot ko, magbuot ko. Kaya na ako'y buot. Dili katawanan. Awa, masa ko mapakatawa. Bala ka gani ko nimo. Anong kalit parang hilak diha? Ay pag ganin mo ngisi-ngisi ganina. Nagkatod sa sabaw. Ano ka eh? Yun sa makan. Huwag ka namoon saan ni nanay. Wa gani. Wa gani. Tanawa ka oh. Mihilak na hinukag samot diha. Ana na taro na ini. Wala li tayo sultihan na yan ni sekreto na litaan ni Pirmi. Dali, good. Doon na ba kayo sa inyo, ha? Buong ni Papa ni mga nun, hilak-hilak ka diha, gikan sa amo. Adi ba? Sabi? Pa. Samot pinukag-hilak diha, eh? Saan ka? Ipahiratan mo doon. Ikaw, Mangkut. Ako? Ano mag-yun sa mantika? Doon kay kanako. Unya? Isa may naana. Maglagot ko. Lagot ka sa kunaw? Oo. Mga buhiin ako, bi. Hala. Gikoptan dito ka? Pahalak, oy. Diyan na ka. Sagod. Ay, agbay ba? Gara, makay Sige na ba? ka. Sige na, good. Sultihin ako ba nga namihila ka? Di ka masulti? Gusto ka nga asawa ka? Paingon sa baril? Dili. Lagi. Pisulti ko. Dili ko busulti. Kung di ka baka pugos na ako. Wala, okay. Ginny! Sa pabuhiin ko, Mangwak ka gara naman, na kawin. kay ka. Gara na kay ka. Nawa. Bidagoy mo na ka. Dako, ikaw problema. Dali, Ay! Sa ko ni mo sa amo. Magsulti ta. Kung dili ka mahimong mapauli sa inyo, hantod nasultihan ko nimo kung unsa imong hilakan. Si Papa. Isa? Si Papa. Nga naman, unsa may natabo ni Doming? Bular ka na si Papa. Kami na lang ni Mama ang mabilin din ni. Mingaw na kaayo. Laay na. Sakit. Huot kaya nga kudugan. Murag pabuag sa kahuot. Oh. Mula na gali sino'y Doming?
Alibi. Kikakwas ko ni mo. Mga kagbata, uy. Hindi na kinulog sa mot. Hindi ulu-uluhan. Nang, nalasip. Hilom na ba? Ayaw ka bala ka. Misaan man ko ni Noy Doming na samtang wa siya. Ako ni bahala ni mo. Best friend ba ita ka? Si Noy Doming malagi nang nasa kilid sa inyo. Nagkatiman sa mga manok. Sige, hapuhap. Nag-urang lagi sulob. Ingon ka, larga sa papa ni mo. O lagi. Mularga gani. Aw. Wa pa mularga. Nagakus-kakus na ko, Bi. Ina na kay uyab. Ug ayaw na sa kong alsa-alsaha kay nakauyab na ka. Unsa? Bright man unta. Wa kay baw kun unsay past, present, ug future. Inang mularga. Mularga pa gani. Past, present, future. Di ba, ang present ba ng mularga? Ug ang milarga, ang past? Sakto ba gud? So, unsa di future? Hi, B. Gani pa kang nagpaabot na ko? Kisay, Bi. Ikaw. May nakita ka bang lain din ni gawas ni mo? Gisiguro lang ako kung ako bagay imong gibibi. Si Baby. May lain pa ka ako nga bibihon gawas ni mo? Hmm? Huy, nata sa eskwelahan ha. May makakita na to. Anong di ay? Uyaban ta. Bisa na. Yakata sa eskwelahan mo. Flower para ni mo. Fresh gikan sa garden sa atong eskwelahan. Ew! Walay. Thank you, kiss di. B? Kasi mong kitanaw diha. Naa siya. Nagtanaw na to. Ha? Kinsa? Nakita ko ni Emmy. Nitanaw na sab din ako si Dave. Mupahiyom ko. Agi lang ko. Misinyas na si Dave. Bitando siya. Ikasabot siya sa konsinyas. Mubiyan ako. Di may mong magdugay pa ko din niya. Tingali pagduda na niya si Emmy nga. Sila ga'y tuyo na akong tanawin. Kung unsa sila ka-sweet. Nagsakit-sakit lagi ko sa kondukan. Ano bang misunod pamangkit ko ni Dave din. Namasin pamangkit ko nga siya rang akong maaptan. Pero naana din si Emmy. Nagpaapot niya. Di mahimo. Dili mahimong padayon kung masakitan. Wadon ta ka sa kondukan, Dave. Kamay na lang. Pila na lang kapuan kikan karon. Mo graduate na high school. Ug hangyoon ako si Papa nga mo. Moapas ko niya sa Manila. Ug adto na dito mo tiwas pag-eskwela. Kinahanglang malayo ka sa kong pananaw, Dave. Tunga sa oras na lang ug magpasko na. Andamo ni na akong daan ang ako irigalo para ni Amy. Magkita miron, kumansada ka mga pabuto. Manauli ko. Panangid ko daan ni nanay nga. Ulakaw ko niya. Merry Christmas, Nay. Merry Christmas, nak. Dali na, mga oras ta. Kining, Nay. Katubang akong giingon ni mo ba? Ay, anak. Sigurado ka ng buhato ni mo? Kasi pasakpan ka ni Amy siyang apuhan nga nakita mo. Ni Bobby akas ba ang apuhan niya? Mag-amping kami, Nay. Among isyore ni Amy nga makatuog na sinang Juana. Una pa siya mubiya. Unsa naman tao ng orasan niya? Di mo karoon na mag-antos og dugay nga makatuog ang iyang lola.
Di iwato na lang ako sa sigaw sa ila. Ay, hindi mo nak. O sige na, sige na. Magaon na tayo ng gamay na tong handa. Sige, Nay. Salamat ka, Nay, ha? Ayo! Nang ana, may Pasko! Oh. Uy, day, Jenny! Dali, day, dayon. Hi, Jen! May Pasko ni mo yun, day. Hali. Merry Christmas, Jen! Hilagro, ha? May hilagi ka? Pasko man! Gani. Gipahatdan mo ni Mama din ni og biko, ingon man pansit. Ay, salamat din, day. Yay! Salamat, ha. Lami ara ba nang muluto si mama ni mo pansit? O ako. Aw, ang imo mo ako paborito na Oh. nga pansit. Si nanay ba yung kasilusa? Ay, dali, day. Dali na mo, mga unta. Di na, day, Jenny, dali. Pwede ra? Oh, ikaw pa. Kung makag-address yun sa mga eh. Alin na yun? Mga ona ta. Dugay na makawa makalaag din eh. Oh, Bit, kajat. Merry Christmas. Agayoy. Ang hupak mong gawi. Dahil na si mong greetings sa... Ano ni Kiss makanako? Paasa na sad ka. Og ako sab si Gaga, mulaom na sad. Ha? It's a prank! Merry Christmas! Ali na mo! Gutom na kay ko. Mga ano ta ninyo nang. Dali, mga ano ta. Oh. Anong ako man itong kisulti? Anong nalitok mo to sa kong bakba? Kutob naman unta to sa kong una-una. Day, Kauwaw. sige na, lingkod na. Oo lang. Wow, lami agos pansit, goy. Ang inyo sang pansit. Wow, napagay fried chicken. Ay, pasensya na. Luhar sa Diyod akong giluto. Tipid. Ay, okay na nang uy. Okay ra Jun. Kay imo na nang akong bahin. Abi pa lang, di tika pinangga. Sige na, mga ona ta. Kay wala ka ko karong taod-taod. Asa ka? Uban ko, bi. Ha? Pwede? Bisag karon lang. Tingali katapusang Pasko na unya ni nga mag-uban ta. Uban ko ha. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!